Gawas sa mga infrastruktura nga nangaguba atol sa bagyong Yolanda, di ikalimod nga naapektuhan sab ang panginabuhian sa mga taga Northern Cebu sama sa pangisda. Atong pangumustahon ang sektor sa mga mananagat sa amihanang Sugbo. Kasagarang panginabuhian sa mga Sugboanon mao ang pag-umaog pangisda kay usaman ka Island Province ang Sugbo. Diin matag lungsod, dunay bukid ug dunay dagat. Sa amihanang Sugbo, kusog ang panagat kay ubay-ubay man ang mga fishing grounds ug aron maprotektahan kini, daghang grupo sa mga mananagat ang giumol. Sa lungsod sa San Remigio Langdaan, dunay 8 ka grupo. Unom niini gisagol ang mananagat ug mag-uuma. Samtang ang 2 ka grupo kapunungan gyud sa mga mangingisda. Kini ang Anapog Fisherman Association sa Barangay Anapog ug Biasong Young Fishermen's Association sa Barangay Biasong. Sukad na tukod ang Anapog Fishermen Association ug ang Biasong Young Fishermen's Association, daghan silang mga pagsuway nga nasinati sud gawas sa ilahang kapunungan. Apan ilang gihulagway nga mas grabe ang ilahang pagsuway nga nasinati human miigo ang bagyong Yolanda, usa ka tuig na halos ang nakalabay. Norlan, kumusta naman human sa bagyong Yolanda? Usa ka tuig naman ang gikan sa pagkahitabo. So, gikan sa pagkahitabo, sa pagkakaroon, kami naka-recover na yung hinahinay sa gikan sa hitabo. Ang mga panginabuhi, ni balik na po ang mga panginabuhi na was out atong panahon sa Yolanda. Ako panagat, panguma na mo din kini ang kuha na gyud ni balik na sa normal ba ang amuang panginabuhi. O gani murag do na pay labaw pag hinuon kaysa unang panahon kaysa Mas nindot pa. Oh, mas nindot pa. Gawas sa gobyerno, dako sab ang natabang sa mga nagpakabanang grupo ug individual, sama sa nanag-iya sa usa ka sikat nga resort sa San Remigio ug ang Rotary Club. Sa kadtong mga sakayan nga nangaguba ug mahimo pang maayo, giabaga ang pagpa-repair niini sa naisgutang grupo, samtang kadto nang wa na gyud mahimo, ilang gipanagaan og bag-ong sakayan nga duna nay makina ug pukot. Dako kayo og kini ang diferensya kani adto og karon kay mga motorbot man gud ang gihinabang sa amoa. So ang unom ka oras namo nga makonsume sa una, ni tulo ni ang kita namo kini ang sulusama ra. Gamay ra ang panahon sa amo ang pagkuan dito sa dagat. Mas paspas na mas paspas inyong pagpanagat. So at that moment, nagpilitin mig mga materials para sa 40 ka boats. So na-turn over na mo in a span of like mga less than 30 days. Suma total, mikabat sa halos 400 ka mga sakayan ang nahatag sa mga pribadong grupo ug individual. Di lang sab dinhi kutob ang ilang tabang sa mga mananagat kay duna sab sila'y gihimong livelihood program alang kanila. Glenn Soco, News 5.